Hello, aniya na sabta sa laing activities. Mo na siya si Rambo niya akong sister Ret. Hapod niya ako ang Mother Sue. Manguli na sila. Gikan sila sa silingan nagmarites. Charis. Awa, si Rambo murag correct. Uban-uban pa jud. Tapay sinina crop top. Awa, pauli na gid sila di ay. Kung mama, apay Rambo, nangihi. Over, man ka Rambo ay. Crop top baya ka. Kung mama, sige gyaw-yaw. Saka gyaw-yaw anak. Lakaw-lakaw. Exercise na ninyo. Bisag normal lang na nga lakaw, pero exercise na siya. Awa. Abot na sila. Tudlo-tudlo po niya akong mama. Hagyawiya. Kung gikuha na ba daw niya sa akong papa ang manok. Kay magmanok na sad. Manok bisaya. Ay, kalonli sa bebe boy. Ay. Wala ilayang mga ka-birds. OMG kaayo Davao to Jazz 4 hours lang namo gibiyahe. Kusog kaayo magpadagan mulupad mampud ato ang kalimutaw sa imuha oy. Masyakera mampud ta kalit tag abot sa Jazz. Wag sa Davao pamanta. Paspas kay magpadagan mora to siya. Bye.